Maayong hapon sa tanan ug mao kining kahimtang sa atong panahon. Hingpit nang nahimong usa ka bagyo ang low pressure area nga atong gimonitor ug gipangalan kini og bagyong Perla. Ug ganihang buntag gi-estimate kini nga nahimutang sa 1,190 kilometers sa silangang bahin sa Baler, Aurora. Aduna kini gikusgong hangin 45 kilometers per hour pag-unos nga moabot og 55 kilometers per hour ug naalang kini sa tropical depression category ug base sa atong forecast wala ta nag-expect nga mas mukusog pa kini. Ug para sa kahimtang sa atong hangin ug kadagatan, kasarangan ngadtos kusog na paghuros sa hangin nagagikan sa amihanang silangan ang magpasulabi sa tibok Visayas ug ang kadagatan kasarangan ngadtos may pagkabaluron. Ug mga adlaw Huwebes, ang atong forecast sa probinsya sa Cebu ug banandapit sa Central Visayas, posible kitang makasinati og madag-umong kalangitan ug mga katag-katag na pag-ulan, pagpanugdog ug kilat. Ang adlaw mosila ug maa sa alas 5:33 sa buntag. Ug alang sa dugang na impormasyon, bisita ang atong website sa bagong.pag-asa.dost.gov.ph ug sunda usab ang atong social media accounts sa Facebook, YouTube ug Twitter. Dinhi na lang kutob, gikan diri sa Pag-asa Visayas, DOST sa Mactan ug alang sa balitang Bisdak, kini si Netherlands sa Letrero. Daghang salamat.